Kunya ka na nag-gift, dili na siya tayon. Di po na mahanaw. Oo. Kana nag-gift, buhi na nag-gift. Si Jesus, my perfect gift, ihatag sa ato. That was 2,000 years ago. John 3:16, memorize na mo. For God so loved the world. And He did. Isa ihatag. Si Jesus, isa iwaton na ito, ihatag man. Nawaton. Amen? So, una ko, kung tagaan ka gift sa inyo yan, palang ka, imo ginang special kay mo. Kung mahimo, example, kung ihatag sa inyo, tiniber. Ang tiniber, imo ginang gigakos gamitin. Huwag niya pag natulog ka, imagine mo, ay, sweet. Tawag niyo, honey, sweet, ano ba? Palang ka kay nimo. Diba? Palang ka kay nimo na nag-gift. Imong gakos-gakos ang gamitin. Ay, nalimog na ka, bisag nalimog, di gakos-gakos. Pangutan na. Si Jesus, nasayang matang, nagsiyaman ka ang gifts. Pangutanan ako, kumusta si Jesus sa inyong pinabuhi? Now, can you try to, assess yourself? Seriously. Try to assess yourself. Kumusta din si Jesus mo sa inyong life? Siya man din ang perfect gift. O dati gibasa na to? But the gift of God is eternal life through Christ Jesus, knowing na si Jesus mao ang eternal life. Amen? Amen. Si Jesus ang niingon, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto thy, yet di tayo malamit kung si Jesus. Amen? So si Jesus mo'y dapat natong himuon karon nga pinaka-special yung kaayong butang sa kanila. Amen? Now, balik na sa itong ipasa. Sa ito, the wages of sin is death. Now, nasa'y pantang at itang tanan, kandidato yun sa mga tayon. Amin ba? Amen. Itang tanan, wala di pipili, wala di may laki, bisa pagwapa kay ka, bisa pagwapo kay ka, bisa pagmaot kay ka. Itang tanan, mga matay. Understand? Sinamang masahin kung kang anong mamatay mo punta. Kung ang sa bahimong gano'n nung mamatay ka. Di ba, mayroon ka nakikita na lagi mo ka mamatay mo. Parang kung na makita na community ang hinigod mo. Kapalo mo sa Facebook, gano'n ay nag-viral niya. Ang kasunod na unta, naunsa man ang na-discuss sa niya. Grabing hirap. Naapoy pa na ito mo. Nag-extension nilang wedding. Noon sa mga kuya nga nagsakit magkalit ang iyong uyab. Nag-COVID man, patay na dito. Sakit o bastang palita. Asa nila dito? Okay, palita. Kitang tanan, walay, dili ni kapangantiyan. Wato tagmisteryo, ang mga pansyon, walay, dili synchronize, dili parehas. Di kita makingon nga, di ka naging mamatay. Wala tao makapaginambong anak. Mas kagabi, na-istorya ng mga engineer. Sabi ni Pastor, akong amigo, grabe ang bugiro, isa natin. Grabe ko sa ka. Pag di kita sa mga lok, na-discord na sa tapos ng booster. Kasi na-boosteran rin. Isok kasanan. Wala ka mga anak, grabe kayo paginambong. Pagkasunod, bilang araw lang, ikali ka lang ka-collapse. At ka na waka-recover. So, hindi maayon mahinang po kasi kinabuhi. Anto pero waka-recover. Luri tayo. So, now, ang buto sa magpalit. Ato pa sa Roma, 5 versikulo 12, niabot ang kamatayon sa kalibutan, gumikan sa atong unang gikanan. Tungod kay ng sala. O ang sala, nagdalag kamatayon, o ang kamatayon, di ko yan, nagdalas ng kalibutan. Are you with me? Kung sa'y rason ng mamatay ang tao, dili lang kay mingon ka, namatay ko sa cancer, namatay sa aksidente, namatay sa usang kasimbalatian. Well, may mga finding, may mga cause of death, pero ang realidad na nung kamatayon because of sin. Are you with me? Anong kamatayon? Tungod kay naay sala.
Tungod kay ang sala nakasunod sa kalibutan. Kaya ining sala ra ba kay nagdalag mga kayo. Muna nga wala na di kay choice. Di ta ka sagang bisang kaog. Dagan kay kaog tinato nga food supplement aron di sakit. Moabot gyapon na kamatayon. Ano man? Kaya ang sala na naman din sa kalibutan. 1 John chapter 5 verse 19, ang yawa nagdumala, nag-rule sa kalibutan. Ang yawa mo'y utod sa sala, mo'y utod sa kamatayon. Are you with me? Pero naay gitawag good news. Say with me, good news. Ano di ka mahadlok? Pastor, ang kamatayon na yung musbutan. Hindi mo naman sakit ko kalawag, Pastor. Hindi naman ako na manalaki ko kalawag. Amen? Hindi ko na madalagsing. Bakit ko sa hindi ko na madalag. So, okay. Anong may kamatayon? Kaya naisala. Pero mo ni good news. Balik ko sa Panginoon. Good news. Manako, good news. Good news. Kinsa nato diri nga nasayo ni si Jesus namatay sa cross. Roma 5 versikulo 8. God demonstrated His great love. Though we are sinners, but Christ died for us. Like imagine, kini nga kasi ng guma. Didemonstrate sa Father ang iyang love. Pinagi sa paghatag siyang bugtong anak na si Jesus. Are you with me? Naon sa gibot ni Jesus? Si Jesus, ang iyang lawas mo'y nahimong halad para sa kong sala. Sa akong sala. Si Jesus, dili siya ang mamatay, kay Diyos man siya. Pero si Jesus, siya ang nahimong embodiment sa Godhead. Siya ang nahimong substitute. Kaya ang bayad sa sala, wala na may sumisinting ibayad sa sala. Kaya ang karnero turong baka, di na sumisinte. Wala'y kahong pangusap kinabuhi. Wala si Jesus siya ang pinaka-perfect na ihalad. Siya ang ditawag ang blameless, sinless na tao. Kaya nananganak si Mary, ako naman Joseph sa inyo, last adult pa. Diba si Mary, nagbuntis siya. Dili tungod ni Joseph. Nabiya maganda si Joseph, nabuos mo ka. Ngayon, ngayon, nabuol si Joseph. Biyaan na unta niya kay disgrace man niya sa ilang kultura, sa ilang pamilya nga. Nabuos pa lang yung pagkasalukunan lang, kung nahinagabot sa inyo. Ang butang ka. Pero ang manulunda, nag-intervene. Yan ang manulunda. Kasi, ayaw guys, Mary. Ang bata, kani sa Jesus. Kaya luwason niya ang kanang tao, di ka sa ilang sabi. Kaya kanagang di panangkon, pinagi sa gahong sa Santo Espiritu. So, Jesus, dili sa ordinaryong tao. Are you with me? Nagkatawang tao siya. Kaya aron na siya mahimong Lamb of God. Meaning, siya ang mahimong karniro. Aron si Jesus may mahimong halad para sa kumsa. Mao na'y pagtuman sa balaod. Gikan sa balaod ni Moses o sa mga seremonya, doon ay gitawag og sacrificial lamb offering para sa gitawag og atonement of sin para mapapas ang sala. Pero tungod kay ang mga Israelites, uman sila mag-perform sa bala sa seremonya, afterwards, moro gyapon, daotan gyapon nga naman. Walay kahong ang karniro, turo o baka. Pero mo nito, si Jesus, as I've said, dili sa ordinaryong tao. Siya ang nahimong substitute, ingon na sacrificial offering, karniro. Mura siya, kini nahimong baka, turo, naghihalad. Pero ang good news, kay si Jesus, human siya gipatay, ang kapayat ng si Jesus gipatay. Mura niya kung karniro, maghinapa, gipatay. Pero si Jesus, gipatay sa gilamsag sa cross. Are you with me? Ito mo ba nga si Jesus gilamsag sa cross? Ingat magaling si Jesus dito. Father, forgive them because they don't know what they are doing. Amahan, pasaylo ang mga tao, kaya wala sila na sign silang gibuhat. And then lastly, ingat si Jesus dito sa cross, it is finished. He give up the young spirit and he died. But morning nindot na kabuk after 3 days, Jesus rose again. He was resurrected. Amen? Nagpabiling pa si Jesus na patay? Wala. Di-fulfill ang ni Jesus, ibuhat ni Jesus ang ultimate payment para sa redemption sa mga tao. Pero kita, kaya di man ta Diyos, mamatay kita. Pero ang good news lang, kaya kung mamatay ta niya na si Kristo,
matod ka langit. Ang delikado karon kung namatay ka, wa ni mo tutuhuin gibuhat ni Jesus sa cross. Amen. Kita grabe ra kita mula pag-renew nato. Grabe ta ka dogmatic. Kung renew nato di na ka pasalig matod ka langit. Are you with me? God demonstrated His great love to we are sinners that Christ died for us. Ang rason ra gyud nga si Jesus nagpakamatay, dihala diya kinabuhi aron ikaw ibalagay. Amen. Ang pangutana karon, handa ba ka muhalad utugyan sa imong kinabuhi kang Kristo kay Jesus. May ka Lord Jesus, I use me Lord. I surrender my life to you Lord. I will serve you Lord Jesus. Handa ba ka ha? Handa mataana sa pagkumit sa itong kinabuhi. Kung hinuduman nato nga si Jesus, maoy atong pinaka ultimate na yabi sa atong good future. Amen. Si Jesus mo'y nag-destroy sa tanang tunglo sa itong kinabuhi. Tunglo sa kapobriyon, tunglo sa druga, balatian, nanangkasin kagubot, kamilan, maot kabatasan, maot ang kinaiya, para na, batasan ang kinaiya. Nanan, si Jesus mo'y nag-broke ano sa siya nag-destroy na naman. Amen? Si Jesus ang the only way. Muna nga si Jesus, mo'y atong sekreto sa atong success sa kinabuhi. Unsa ingon ni Jesus, John 14 verse 14, is Jesus, ask anything in my name, and I will do it. Nindot, basta nindot na. Ask anything. Sino ka? Ask anything in my name. So, may mong gusto sa mong kinabuhi ka rin. Kasi gusto niyo mo. Nandito ka, buwak po kayo, buwapang kayo, dato kayo, sa ba? Space and mind. Gawas nun ta mga yung pisag-usa sa iyang ngalan. Amen? Pero, siguraduha, nga naa kay saktong relasyon niya. Like manang mutawag ng kag-Jesus, pinapandun ka. Pero dagang may kagbalon, punok yung bulsa, nindot ka inimod, ay, dulot ka Jesus. It's me. May copy na rin. Ano di ay? Ha? Pag nindot yung feelings, imurang gilipay yung pagaling. Apan, yan ka sa pinaka-the best na buhatin natin karon. Naatay nindot nga relasyon ni Jesus. Mo na relasyon. Ang pag-relasyon ni Jesus, dili. Amen? Kada adlaw ta, na naay connection ni Jesus, magpasalamat ka niya. Yun ang Bible, every knee shall bow, and every tongue shall confess that Jesus is Lord. Sa daw? Buwan mo na ako sa pag-iwan, every knee, matatuhod, Every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus is Lord. Kung sa gali ang Lord, Lord means honor. Honor, Master. Siyang tag-iya sa mong kaumaon, tag-iya sa mong kinabuhi, siyang tag-iya sa tanan. Munang sikreto na to is closeness na relasyon with Jesus. Akita ka naman, nirinan ka sa Titus chapter 2, verse 11, pamina mo. Now, kahit ipadayag sa Diyos ang iyang grasya, alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtulog ka nato sa pagbiya sa kinabuhing kautan o sa kalibutanong kailibot. Nagtulog kini ka nato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa pagalingon matarong o Diyos nun. Verse 11, kinahanglan ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw na sa atong ginauman inipadayag na sa himaya sa tugamanang Dios o manluluwas na si Kristo. Itugyan niya ang pagalingon aron sa pagluwas kanato bisan sa tanang pagkadautan o paghimo kanato nga putli katawan nga iya ra gayud katawan nga matinud-anon sa pagbuhat og maayo. Mao ni ang rason nganong si Jesus ipadayag ingon nga grasya. Ang word nga grasya means kung sa gali ang word nga grace. Ang grace means unmerited favor. Meaning, giupiran ta og nindot nga kaugmaon, itagaan ta assurance sa kinabuhing dayon, dili tungod kay maayo kang tao, dili tungod kay butang kay ka, dili kay maayo kang tao. Mao ni gitawag grasya. Ang grasya karon si Jesus
mao'y naglukat nato o pinaagi siyang kamatayon o siyang pagkabanaw na ay kahong. As long as mutuo ka ni Jesus, imo siya ang punon niya imong personal na Ginoo manluwas, ang kahong siyang pagkabanaw mo'y musab sa dagal sa imo. Amen. Ang imo lang gibuhat kung saan, gituo lang kanya. Hindi ka kapanganti na, ay, amutan na ko. Basta kaya na ginako, amutan na ko. Na, sutihan ka, mapakiyas ka. Umalan ko na, nalulun ko sa una. Pag New Year na gali, one time di ko malimot. Napangisakyanan sa una. Tindog ko sa among tindog ko. Ang sa oras, apit na sa 12. Kaya ino na ba sila na, pag nakay New Year resolution, ibagon sa Ginoo. Hindi ko nga, apit na sa 12. Ulok ko, di ko, musingit di ko, di ako magbububog. Muna ako musingit. Agad ko. Kaamin ko oras. Abot na alas 12. Singit ito, dili na ko magbububog. Woo! Anak, diba? Ikan sa iyang bato sa asin. Inalang pa oras ng buhat. Sagot pasabot kami ng buhat. Namigyan ko ilo. Namigyan ko. Ano man? Walay gahong ang akong pakiksaan. Kaysa ako at ang pagbiling paningkamot. Are you with me? Wala ito'y grasya. Ang Ginoo nga grasya, katong gibuhat ni Jesus sa cross. Nga nagtugyan, sumala kayo, nagtugyan na iyang pagalingon pa natin. Sa iyo, mara atong buhaton, sa itong buhaton, just simply believe Jesus. Accept Jesus with all your heart. Kaya si Jesus nagtulong sa kanato sa pagbiya sa tanang pagkalimutan. Amen, mga kabatanunan. Abi ninyo, yan katong bulahan kayo. Dagang mga batan kung karon, na di taon ka pulong sa Ginoo, kaya kung mabasa sa mga personal. Kung anong gidalami sa Ginoo dire, igamit inyong mga iskas mga paren. Di ninyo ni kamahayan. Mawag panahon, na Ginoo, mag-isulti sa kasing-kasing, na ginimong nadunggan dire, mao niya ang pinaka-mindot na yabis yung kinabuhi. As long as inyo ni ginawat, kasing-kasing, ituo mo, o niya masalig mo sa Ginoo, maginusod ka sa atong mga kapakyasan, surrender ka sa Ginoo, magkitang ka sa Ginoo, magpasa mo sa Bible, at ang panahon sa Bible. Yung panigayin ng sister, sa Bible, basic instruction before leaving earth. Na anto mamatay na lang ka, ignorante ka ni. Ano yun eh? Sa una, ikakos lang ko sa inyong mama. Kaya halog sa mabuak ko, inuman ang ako inuman, silingan. Ganang, tura, kaya yung anak ko, buong kina, simasan kayo. Wala sila na sayo, sa una, hindi ako pumuntok kayo doon. Sadang naka-encounter ko sa kahong sa Ginoo, sa Ginoo, during sa aking college time, dahil di gamit sila, kasi hindi ako, anak ng pastor, nag-share sa word of God. Ignorante ko. Even the word Matthew, I have no idea what is Matthew all about. I have no idea. Wala yun, iitsara na ko ng Bible. Kung sa diya nga, nag-gasip ko, nakita na kong dibuat sa Ginoo sa kinabuhi, itagaan ko Bible nga New Testament, ako susulod din. One time, niluhod ko sa Ginoo, at balay sa kayaan, ito Ginoo. Yung imo ni word, masagta ko, kay magpasa ko ano. At ayun, ito ka tuloy. Dito nagsugod. Ang spirito sa Ginoo na muwag sa kinabuhi, niabot na namin addiction sa pulong sa Ginoo. Ayun, ano man, wala tayo addiction sa Word of God, duwara niya, maadik ka sa bisyo, maadik sa kahilayan, maadik ka sa mga butang sa kalibutan. Kaya ng mga butang, hindi ka mga assurance ng mga butang langit. It's only the Word. Ayun pagpakan siya. Hindi ko tanyan, magpapakanan. Now, hindi magkapunan, well, hindi naman ka nagaligdaran pag-ampo. Pero hindi ka moment, maghimot ka o comment. Una sa tilaw-tilaw sa inom, na primero ni mong siya, pait tayo, nada. No, kaya gusto mo kapasikat, ang inom, ang timala ka, ang pait, nakiman. Kasulay mo, anak, ayaw ko yung gilara, kayo man ako, anak. Sigarilyo, pag inom mo, pero pasikat lagi, kay sila-sila. O, sigarilyo, di ako masagod, katokan. Hindot pagod kayo, kung timala ka, karon, hindi ka nga, murag, bingon na ka, sumpay na yun sa kinabuhi. Pero di ka dito, hindi ka kasi ganyan. Kapantay mo, anak. Ako, ano po mo? Hindi pa na itong lalaki din, napay din lalaki. Well, gano'n ako na nisutan, ay mo kasukong, para na sa iyong kayo.
Amen? But anyway, hindi man by force. Ako lang talagang gustuhan kung sa nindot nga buhato nga na kay Diyos nung nakinomay. Amen. Amen? So, mukomenta sa Ginoo nga mangayo tagtabang sa Ginoo na naatay word. Amen? Na kung pumunta ka nga, kailan sa Ginoo, kailan po, iwan ang Bible mo. Wala din nagmati kung sa atong alam sa reliyon. Amen? Sa klase mo rin, importante na may word of God. Kung sa Ginoo. Amen? Kung patulog ng langit, dili pangitaon, asa ang Adventist, asa ang Katoliko, asa ang Assembly of God, asa ang Living Bible. Oh. Tanan, laras, walay reliyon dito pangitaon. Amen? Ang pangitaon dito, because your faith, because you accept the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Amen? Now, pray after me, Lord Jesus. Lord Jesus, Gikan karon, gikan karon, ako isaad kanimo, akong isaad kanimo, hinagi sa imong grasya, hinagi sa imong nga grasya, ako magbasa sa imong pulong. ako magbasa sa imong Kabagi ko, Lord Jesus, kami ko, Lord Jesus, na makasabot ko sa imong pulong. na makasuko sa imong Nga gikan karon, nagikan karon, tuguti, tusukin, nga ang imong balaan nga Espiritu, ang imong balaan ng Espiritu, mag-ablis akong salamutan. magkakrisa, Makasabot ko sa kamaturan, makasalutos, ang kamaturan, ang kamantuan, nga mo ikaw, ikaw, kung ang imong tulong. laging Lord Jesus, Lord Jesus, salamat sa imong kaluoy, salamat sa imong sa imong gugma kanako. sa imong Kabisan ako makasasala, nagisan ako makasasala, ikaw nagpakamatay sa cross. ikaw nagpakamatay sa krus, Gilubong laban. ginoo, Salamat kayo, Jesus. salamat Nagigan karon, gikan ay muno sa akong gibanhaw. Imunaw sa mga Gigan sa patay nga kinabuhi. gikan sa patay, Patay diya sa pagtuo. patay diya sa Patay sa relasyon. patay sa relasyon, Diya kanimo. diya kanimo, Kung walay pagkamatarong, walay pagkamatay, usa karon orasa. sa Ginoong Jesus, Ginoo Jesus, ako ang giangkon. ako ang Ingon nga akong Ginoo, Ginoo na Diyos ug manluluwas. Diyos ug manluluwas, Gikan karon, gikan karon, akong mabatunan ako mabatid ang imong pagkamatarong. ang imong pagkamatay, Dalaygon ikaw sa oray katapusan. dalay ko ikaw sa mga Piniktaran akong ipangayo, hindi na namin ipasalamatan ipasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus sa ngalan ni na Kristo. ating Ginoong manluluwas. Amen. See with me. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. One more. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ating palampakan sa Lord. Ang